Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5, Bisaya. Gidasig ni Senator Ping Lacson si President Bongbong Marcos nga paligunon ang kampanya batok sa korupsyon karong bag-ong tuig. Sumala sa senador, maayo ang pagsugod sa anti-corruption drive nga programa sa administrasyon nga gipasiugdahan sa presidente sa iyang 2025 State of the Nation Address. Gidugang paniya nga importante nga padayon kini og dili magpaapekto ang presidente sa pagkunhod sa iyang trust o performance ratings. Gipasabot sa senador nga mas mabantayan ug mas masuko na ang mga publiko human mabutyag ang mga aligasyon sa pag-abuso sa pondo sa gobyerno. Hinungdan nga mas mapanabuto na ang katawhan sa paggamit sa pondo sa nasod. Mauusab kini ang pagtagad ni Lacson isip leader sa Senate Blue Ribbon Committee nga nagdumala sa mga pagdungog kabahin sa mga aligasyon sa anomalya sa flood control projects. Samtang nagmugna usab si President Marcos og Independent Commission for Infrastructure nga gilauman nga mag-focus sa investigasyon o pagpatuman sa mga lakang batok sa korupsyon sa mga proyekto sa gobyerno. Kini sa mga tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.